Maayong udto di ako diri sa ilahan ni Jinjin, mga unta. Naay daghan kaayo pagkaon dani nya nag-outing si Maring Inday dani. Nagharay-haray si Maring Inday. Hangin kayo dani. Nya ako dito ko sa sulod gipaningot ko kay igang man si Lily na dani. Sige na mga na ta din. Ang burandat nagnanga gisapot ang burandat gisapot ang burandat namo gisapot ang burandat namo ang nagkiros-kiros taon siya nagkiros-kiros unsa man okay lak na ka oh iyo kono agay naaday si Ondoy. Hi sala ni di. Hi guys. Hi guys. O mura na siya gwachili ang iyahang buhok na tanawa, o di ba? Gwapa kayo. Kiss mami di. Kiss mami. Kiss mami. Kiss mami. Akaon ka dili. Ah, dili ka kaon? Kiss otro ni mami bi. Kay kaon na si mami. Kiss lagi ni mami kay kaon na si mami. Oh, dili na siya kiss. Wa na gikabuhi na po siya. Lin sige na mo Lin, dili mo kaon. Maring di ka kaon. Ang giluto ni Jinjin di ara. Oh. So, magkaon ko. Oh, mga unta. Yara, napay kanon dani. Di na magamagas kanon to ada to. Ibutang lang Di na na to lang. magbukad. Karira. Maring! Ay, Maring! Mga anta. Ay man ni kaon karon. Istorya mo papa dong oh. Mag-adto mi dito sa kuan kay tagbi na pud mi adto na pud ay mi sa luway. Kani di ka nito yan. Ate Philly sobra kagabi eh. Pakita ko na. Dito sa Panglaw. Jinjin para. Ngaon ta guys. Mga unyo. Sige. Ang Inday di nagduol. Kani. Butan di ice. Kani. Supaya ay sa kati. Udah ni hawiri cellphone mo istorya papa. Maring ali na maring. Dali istorya papa okay. Hoy. Luwa gid na binabanti ko. Naay ko ang tawiki. Nadaghana kay sud ang Jinjin diri oh. Unsa man ni diretso na ni siya? Nagtiki na tiyong. Ha? Na. Dira. Dira, sukan. Nya kana kay di magduol na ay so. Mga unta. Pangulipit din sa inahan. Dili unsa man ni Diretso na ni siya Kung tiplado na ba ni Hoy, Maring tiplado na ni Maring? Di ba timplahan yung taon oy? Suka ti. Ikaw raw magkaon ka, bukan nimo. Dami ka ay ni Ingit basta na imong cellphone hayaki sa na karon makita ka na. Naalaan mo Ha? ka ni mami nga apam. Ay, buing ka. Wow, yung klaro. Pagtanaw ko ba, huna-huna na ako nga. Burag dito man niya sa altar-altar ni Lilin. Ay, giatot. Ang gina. Kaon ta guys. Mm. Oh, nay sawaki oh. Mm. Aman ding tagyada ng cellphone di ay. Sige na. Hoy, Maring, alin na ba? Day nay utan ng ka dayo. Ha, unsa man ni dili na timplahan di ay. Bana na. Diam. Ali dong, gamay ra ko taon ganiya pamahaw dong. Ha? Dili, kuno siya uli uban na namo. Kay awayaong kuno siya. Buang mana. Tukan kabuhi. Surya papa lo. Kay gimingaw kuno papariri mo. Tan-am regal ka ha. Papariri mo. Lasa ni What Jen. sili na rabi ni nong? What sili? Suka ti. Asa suka darati. Kat ibutang dito para halang-halang. Na kuno siya uban. Sukaan ako Maring gamay. Naraho, ay uban.
Mga unta. Hangaron din akong Hoy, dagway. pagikan na mo ba kay adto na dayon ta. Ato na ta. Hala. Pala to ako cellphone undoy ka, isa ka, tada sa kan ka. Dini ko tubig, di ko na nang kokay. Mm. Sinilas na kuron kay mo. Piang-piangan ako sa akong sapatos. Oy! Panurahan day. Ano ipakita niya? Buang makabaring. Tangan ko tubig. Kaya pag nilita. Yan kayo. Ang ipakita ay sa naangap. Basta din na Ayaw nang ipakita diha kay Ginoo ko. Pustiso ka na. Basta din na To nang ay pa. Ang ipakita ay pustiso nga kaunta buang ka. Atag ka malimtan ni an. Balikon. Balik ko ni mo din eh, okay na? Tabag balik ka. Di nagi kumusa ka. Mga anta. Unday! Agistorya ko gali papaliri ba kay gimingaw nimo. Nako. Naudlo na maninggi. Mga anta. Dagana ako sa iya. Dami kaayo guys. Labunog diha kay diha juga puniton sa Undoy na ilaw. sige undoy oh. Di ko no sa halang. Kana mami. Ha? Ano? Kano din oh? Kapag usik-usik ka mo kay Ginoo ko. Sis ko na papaliri oh. Halang man sa ay di man makaon ni undoy, grabe ka halang. Ganyan mo kataan. Halang man na. Ko nga. Ato yung tilukon kay sayang. Uy, tanaw ko na. Hoy, Lin, pag-ikay na rin, Lin, kay ang... Ang tanaw ko na si papaliri. Tama to, cellphone, hindi ka, tada to ka. Ako Ayaw tayo ka. power bank pide Apa, kay charge ko mide. Uy, ang tanaw ko na si papaliri sa imong julin. Isaksak na doon sa kuan, maring ikulirog. Ay na, ha? Aman. Oh, charge mo silin. Wala day ka Hoy. nag-dragging. Kunta ka sa itong driver kay... Basig kuan ba? Amo nang ben na rin ako. Sa banking ko. Katahiming mo. Driver nga ulo pa mi ka Ato, ah? Di tulo man mi ka bukli sud pug. Di jud. Kay sahay kay Nag-adto kay lanay. Tasing minta ka do sa. Dito? Gikan sa kuan Marsila? Gikan ba sa Marsila? Ha? Hoy, maring! Marsila magikan. Oo. Swerte na kayo to? May uban nga. Uy, gikip the chins. Gikip the chins man sa tulimoti pag liti na to gikan dito sa kuan. Kaganin na pag ala. Ay, igo man sa taganihan ti pag Unday! Kuasa ang cellphone dito ka. Kay ato, asa naman ka? maring kunta ka sa dahin maring. Si Amo kuan. na ako. Kunta ka ni si kuya nga. Kuya, paingon nami. Ali na diri kuya. Mura sa Dak na ba? Eso kayo. Cellphone pa rin na. Yung sab darao. Eso kayo. Ayaw gani siya ganina sa tindahan nga. Maring kunta ka sa lin maay kay kamo ka. Ako maghini-hini. Pagdali na diha kay para kuan. Dara maring. Kunta ka na ah. Nay mo. Lord, Wala. namo sa nigi ata eh. Wa ba na yung load ninyo? Di ah. Wala yung load mo dyan. Apo Tik gani. Ha? Wala may nagkatulog din ni gabi kay dito may sa kuan, sa resort. Sosyalan kaya mong katugan gabi eh. Di kon man ito sa kanang followers ni mami. Mo among giadtuan dito gabi agahapon na dito rami nagipakatulog. Nasayo sa kami kaganiha mga alas 6 sad mi kaganiha nag kuan naggawas Sa number dito. 10. Smart natin. Kasi Ha? Dinhi din mi nagpaingon. Hoy, magkuhan mo diya kay ato tag kuan pilar. Karon dayon. Oh. Balo dia. Pasumbagon tagin mo ba? Sabot beta ato sa luway sa hapon. Ay na maring pagkuan. Ay diretso Ilan tagan eh? dito. Buang Dito gyapon tag katulog. na. Dodo. Lahos ko sa luway ni styla. Adto daw kuno mi karon. Pagilab sa kang watay mga sinina gatos pilar. Pamaganita din na nga nagbalik-balik sa sayal nga. May nagtikang-kangan sa dito kay na rin sa bangko dito nag-anaay oh. Nag-anaay. Nagay ka surpan. Sa wala ang katong nagkaligo. Hangad yang bilat. Lagi. Ingon ako dito niya. Nabadje kay. Oh. Ingon ako dito Muna kay. ito nga ang kaligo nga ingon-ingon sa dito sigang mata. Lagod. Dito sa kainggit Maway ba? buot ng pinistin. Bantog na napatungod-tungod siya dito sa aton. Hello kuya. Ako tong bayot ka, kaming tulo nagsakay gikan sa Marsila, magpaingon na mi sa ICM karon. Asa man ka kuya?
Oh, Namisis lang dahil. sige. Nanangaan pa man sa. Humana mo kaon niya. Ato na din mi sa highway ha. O sige kuya, salamat. Pangkajin. Isa? No, di kaniya. Ali na din ako ikulirog sumba. Kung tayo karon ay na. Kita yang bilat ito ni Inday ganiha. Sulpan. Tayo wala nag Una ko dito kay gipatong ko man to akong TV kanila gi. Langaw rin. Mga unta. Patong ko na ko tong Kuan isa man na ang ko kanalan kay Gana man ko. bye ba daplin sa daplin ang Mayo dagat gani. dayon. Mayo gani kay nato Dini mes taas. Hoy, maring pa-high blood ni Ada. Ya na anay nagkaligo. Ya Inday Ang kani ba? kang kang. Ha? Di man Aginguna ang mata dito mo deng, aginguna ang mata dito sa nagkaligo. Uy, anong lami ah. Sa badig lang tawa yang bilahan Inday. Mayo gani kay ay katong di ba putol na putong lamisa kay pikas na pud lamisa natulong sa ingin ana oh. Hoy, dili mo pangaon. Busog kay kuti kay. Kamuti maguto atong pamahaw da. Di nagkaon ko sa kuan pod pagabot gini ganina nagkaon ko sa anang suwaki. Bugat ang busog sa kamuti. Nya kay ang swaki lami kaayo. Dali lagi. Muro na siya buang oh. Ipahawa na ni tita na yang dala. Ano Muro magkanaon siya ka? buang. Wasili. Wasile, Unsa na day? wasile. Wasinile. Kangalangkat gani ako. Kanang kaya na na mo sa nina undoy ka. Kay ito na kuno tayo manay sige na. Sige na Ganong ba? diri makakuban? Aguban ta. Aguban na kita. Nya unsa may smag sumbagaon ka na namo. Yatiin. Tabi apo. Tabi apo diri. Tabi apo. Tabi apo. Manabi ng buang. Waoy. Ngano man sila nagkangingani-ngani mi ah. Dili mo bitaw ng mga kuan karon. Ala tabi apo nangi. Ano ka? Ako dapit nangi ganihajin. Karon ko kay panabi ina ganiha ra sa amin nindi. Hoy tabi apo jud. Nangi bayak ko dito. Unsa kuno na sagda kuno na ah? Di pa tanaw ba nila ilin ka pag-agi na sa dahan ba inis Inday. Ah dapit man. Sa tubig. Dani? Ya, kanila ni kunik mo yung tubig nila dito. Uy, tabi apo. Nangi ra ba ko? Na, Tabi apo. Dana nangi ko ganiya dana oh. Ako ganiya nangi din, tabi apo. Amot ni mo asa ka nangihi. Bro, dana ko nangi ganina. Tabi apo. Banon na ka na mo. Oh, nas dito oh, nas papariri oh. Ato na pa. Ki- Ayaw Sila sa na. ko sila sa sila ah. Agay. Patay na papalili karon. Nagtang ang apam. Ay din apam. Pagkaraon ako yung kunga. Di pakita sa naong kulay nga. Mura pa ning altar lililin na. Yate gitu ya. Dautan apa? Isa nalin apam. Nakay, wasag gipakita ang naong. Agay naman si Papa Dungdung oh. Sila de. Agay, go man. Pagod. Patay di sila tanan. Hindi bukas. Insi. Huy, naray tao din iho. Huy. Uy. Agoy. Uy. Agay na si Iboy oh. Ay, sige, pagpampusilan ng mga Na si Iboy, na si Iboy. Pulis ko na siya. In taon undoy. May lang undoy og maday. Saan ni mo pagpulis yung Bayot ka, dito ka pulis. Di na ko maningala undoy. In taon pod. Okay ra kayo. Abo kay kanaon di sa hayo. Undoy, di na yun ko maningala undoy. Unsaon taman nga ma. Lagi na yaon na namo ni si Jing nga paputol ta buhok dong kay nagpaawat man si Jing tong pagniagi. Sa dili lagi ko kay bayot ko. Undoy, dili na yun ko maningala. Agoy. Na si Iboy. Ikaw, sige na, Iboy. Dali ka na si Ikaw, Iboy. sige, ato, Iboy. Itong isa. Kay istorya, Iboy. Oh. Ipapabaro sa nalin. Agay, wala na, patay si Iboy. Agay, impas. Wala. Uy, agtanaw ko na sila sa imong julin.
buing na awa na. Nalimta na ni. Nalimta na. Busog ko buyag. Duha amay. Puti ang isa na lang. Ingana gyapon. Thank you guys, tanan. Manakog kaon. Dali kay sudan, grabe. Minapa dali ho, Lin. Kuha na Lino. Ayun ni pag Dili na Di? dili na nila dami. Wa na, expire na siya. Jen, nang hotdog o putlong? Ay, kuha na niya, kay sayang. Ginuko, di ta magkusik-kusik sa... Ay, ginuko, di maganing uban ka nga way agkakaon. Yung ka na din. Putol na ako din. Kani, murag kuha na, expire na siya. Kauwi lang akong itrapo sa naong. Gayam na wives. Pero naman, wife nga gipalit ka kagahapon, di ba? Nalimtan gani. Dako. Ay, gikuliray ka mo, nalimtan dito sa kuan. Oo. Gana, bagin ninyo pang kuan na. Awan hino na karon sa may gamito na to. Trapo. Ay trapon din dia sa kalao. Sayang kaayo, dako na bakit po ah. Di man napakit. Di man nagbalik. Di man istorya boy. Unsa man? Tawa ka kung bagong di ka maring ay ko pagdramaha maring ha. Daham akong problema maring. Ingon Di bago na nga. pakita. Di na istorya. Nalimtan ako. Ang Kauwi lang akong itrapi sa akong naong. Nga naman ay wives. aw. Kay akong Paminaw lagi ba? Hello guys. Dagway ko na ni maring sirok. Mag-ugot mo. Pero hamis man sa kuno. Bawi po. Hamis nga lungag-lungagon. Murag ako gipadungog-dungog dito. Thank you guys og daghan salamat sa inyong tanan. I love you guys. Bye.